O, pamina mo. Ang atong kaisog kikinahanglan karong panahon na. Kay doon na tayo luwason. Nga usa ka tao nga way buot nga taga dinhi sa ato. Kinsa mo way buot na? Kinsa ka na. Si Simon. Og ayaw mo kadlo ka. Ang kami sa mga bayot, amo sa ipakita nga mong kaisog. Kay nahibaw ko nga ang mga bayot ipakita ang ilang kaisog magpakamatay alang sa atong dapit aron magmalinawon. Di ba? Ikalay unang mamatay kay ako di pa ko gustong mamatay. Kay gusto pa kong maglipay. May ka! Kay bata pa ka! Ay, way labot ang bayot oy kay busitong tana. Charot! May dimit. Di lang sa tamang intro anang gubat ha. Kay kasal ra ba ugma po ni Matoy. Aw, uday no? Andam na ba tong tanan? Maog yun. Dili lang usa ta manglihok ninyo karon. Kay kasal ra ba namong laklak ugma? Kung mahimo, sa sunod higayon na lang. Ang litson ha, siguro ha. Huwag problema na yun, nailitson daghan, 5 ka buok. Apil ang trispakal sana. Apel. Nagsabot mi mga dagog kaon. Mao na! Ayaw gi mo kalimot nga kasal ni Matoy og nilaklak ugma. Sa liwas na lang sa kasal namong laklak, manglihok ta. Unya, ini kauman sa kasal namong laklak, ato na yung lihokon ang problema ni Simon. Pero, ibitado mong tanan ha, mga utan ninyong inasal. At atong trispakals. Ay pagpatakaw og inbitar ha? Kay gagmay ra ba kay itong inasal nga imong gitaganan namo? Mauwaw tao eh. Kanay no imong tupad, di ta mauwaw kay dako pinagkaon. Kaon. Amo nang team ni Benyo. Tres pakals. Unsa may pagtuon nimo nako? Di ko kapalit og kinasal? Ha? Na sige, katong ginbitar sila pangadto mo sa kasal. Pero ato din tumanon ang gisugo ni Don Sibyo nga pagpangitan ni Simon. Naka na. Oh, Sa ato nang tumanom. Doon na ganito, katingad din itong lugar. Ato yung dakpon. O atong dakpon nga to sa kapitan. Ang kinahanglan yun, kinahanglan yun. Ano? Ano? Oy, matik. Mati na sad ko. Ardi ka masayop. Oo. Hindi ka din isayaw kay sayo po. Musugot ni. Napabuton mo ang 2 milyon imong bata. Oo. Pero magkuy-kuyo ko mo. Sagasa ka. Ikaw ta ka. Ikaw man magkuyog-kuyog na ko. Oo. Ako na si Mondool. Pero kato akong partner, kato to sa layo. Katanaw ni mo. Kaya magbuhat ang dinuotan do. Patay ka. Ikaw mo nasa doon ako. Oo. Nya kung na ako'y buhaton, matago ko nimo. Ikaw. Patay ta akong kauban. Patay ka. Nya kung mayakakan ko niya, matago ko nimo. Nangandam sa kunimo, muhabuhat ang dinautan. Patyon sa ko nimo. Ako sa patay nimo. Saman. Ay, jo pagtuwa nga, malipat ko nimo. Sambala ka lang. Kasabot ka? Anong akalain mo sa akin? Hindi ako marunungin magtagalogin? Kasabutin ako nuno. Hilasin ka? Hinahinahin mo kung usap-usapin ha? Iyanin kita. Kuyog ka na ako. Banan kita ka. Para ako makita. Kung saan mong pagtigom ang 2 milyon. Para na mo. Okay ka, dili. Okay lagi, pero Si Piro. kanang may sikreto gud nga di ninyo pwede may bawaan. Si Sikrito. Pananglit kanang sikreto na mo kung asa na mo gikan ng kwarta. Bisag unsa pa na yung Sikrito, wa milabot na. Ang amo, ang maabot ang among 2 milyon nimo. Di ka musulti. Di lagi, bisag kinsa pa. Wa kay sumbungan. Anis ha? Anis na. Nya palitan akong kauban mag-istorya man mig sikreto sa maminaw sa ka. Maminaw ako. Pero di ka musulti ha? Dili lagi ko musulti. Nya akong kauban, akong istoryaan nganong sige kag sulsunod nako. At di na pwede. Atuan po na Sikrito. Nya saan man ako ang akong kauban pagsulti nga nganong sige kag sulsunod nako. Imong ingnon imong amigo. Nga dugay na tang amigo. Ingnon mo barkada tandaan. Nya kung mangutana kung kisay mo ngan. Aw, ingnon lang budlat. Ngan din ang budlat. Pero magkuyog na ta. Ay nang budlatin.
Tawag ko, Unsa man? bakukang. Bakukang? Ugtangan kang budlat. Bakukang? Noon, mura mo kag budlat nga bakukang. Ay, yung pag binuha nga. Di lagi, di mi pwede magkidat-kidat. Why sinyasay? Wala siya say, May mo. Maluhi sa damo. Pakana lang sa ko. ano man. Di, kanang amigo na ko. Amigo, saan na mo? Oo, ako nang amigoon. Sure ka? Basta, ay lang yung pagkiritagla yung iliyo. Di lagi. Nga, friend gid mo. Amigoon ako. Tay ka ha? Oo, barkadahan ako. Huwag may kidatay ha? Wala. Kita, wala tayo kidatay. Kida, Kev. Hindi ka. Ultiman niya. Magbinuang kayo ng mga kamay. Kanya mong mga armas. Piti juga. Ano naman ka? Sopa ka? Lagi kumusupa ko eh. Kinanglan, maging artista juga. Okay, inartista ko. Nya, kamaw ka maging artista. Kumaon. Waon mga kong drama-drama sa entablado. Ano sa may papel ni mo? Kanang papel, kanang suwatan. Dili ba ka ng role ni mo ba? Aurol, ako'y magpulis-pulis, kay dako-dako man ko. Magdakog armas nga pistola. Timali kina ha. Lagi. Ato na ng sabot. Oh, Manglakaw tarong to part. oh, ato ta. Babari ko diri. Binuang nga ya. Wait, di lagi ko magkidat-kidat, promise. Pantay ka. Di lagi, wala sikretuhay. Di mo magsikretuhay istorya. Ligo tano. Sabot na, sabot. Lagi, sabot na ta. Guru agi na ha. Lagi, oo, lagi. Lagi naman ko ano. Lingi-lingi ya. Ako. Diba? Naman tayo kauban? Layo na to. Di na to magpailan, nagkuyog ta. Ako, padayon ta. Napahuwa siya tabi. Ano ba? Panitan, inikatog na ko. Dapat sa ka. Oo. Di ka mabuwag na ko. Isa ka, di ko buwag mo. Oo, ang nataan ni. Mura na kuyab na ko noon. Hindi ako manghihi ko mo. Musulod sa ka. Ang. Pati abiyaan niyo. Sabutan na guna na to. Hindi pwede mapalayo ng gagamay. Di lagi ko mo ikyas. Di lagi. Pero padayon ta. Ikaw lukaw. Hul. Basta panghihi, kuyugan. Taan niyo eh. Ngayon na dagunit. Susunod kayo sa kaasal ko. Ngayon naman. Lano ka mo ikyas ka? Kung plano mo ikyas. Uy, di ba lain kayo ba? Manghihi ko, musunod ka. Mao dyan, sunod. Kuyog yun. Yo. Makakita ka sa ako. Oh, kita. Di ka bayot. Ninaya ko ha. Ano man? Sa onar ha. Karong tomboy na. Bago na rin buwangan ka, bayit. Buwangan ka. Ano, tawag ka budlat ha. Lagi, dahil naman mungan. Bakukang. Lagi, bakukang. Lumot ka. Lido, turnos. Bakukang turmos. Ginoo. Murag yun. Bati ang ana. Batay god. Si bati. Bati kay paminaw ni murag kriminal kayo. Noon bagay-bagay noon sa naong. Sumsa? Wala oy, ngugog ngandit ni mungan. Si bati gyud. Nagyot tarong. Dayan ta? Dito pa tayo na eh. Uwi na tayo. Hindi boleh. Mga nga na kay wala na sa almanaki. Hindi na yung kupadakpan. Ikaw ko. Ano na ganahan mo? Dayan ta. Yara. Naman. Murag mauna gid ni. Kamaw ko, kamaw na ni. Simang tadi. Liko tadi. Nga, unsa man mo digso na sa amo kay para ipailat ka sa akong kauban? Paila-ila rin ko. Kitsa kito ngayon sa imong kauban. Si Bonifacio ang iyang tinudnan. Paila-ila rin ko ito. Oh, Ngaon din ta. Tuma oy. basta mukaon ka sa kunsa ha. Sumlay kasagaran yung sudan. Mag-utan naman magputaw. Tarunga ko. Salay ka na nakas niyang balwarte. Binuangan ko na madre. Di mo na binuang gut utan na bitaw kasagaran na mo bitaw sudan. Sa to? Utan. Utan lagi nga gisubakan og ubot sa lubi. Tarunga ko Simon. Di ra ba ko mukhaon na na.
Dito ka mukha na di ay. Kagiron ko na. Di ka na. Tugay nga na imong naon. Karong na kung buwang ka. Dito ka kung sa day ka kasagaran mo sa danon di ay. Mga simple lang gud. Maon sa man. Nada, fritada, pandiritang kanding. Sus, Pilar ko na. ikaw. Wa may nga na sa danon ay. Ising nagreklamo. Nanay ka na. Ano mo? Lakaw. Di ka mukha ang pulpan. Siyo! Ano diri mga ulat ta? Tay, saka na diri tayo. Uy, ganina ra kayo ng agtas nanay. Uy, Una lang mo. Salinay lang ko. gutom ko na siya nay, pero padugay-dugay. Saan ka din siyo? Kaon ka di? Una lang lagi mo. Kaya di pa ko ginuna. Kung saan sa nimo ginahuna? Sulti ko nun na be. Anak kay kalagutan? Na, Kinsa masad na? si Dimit. Ang bayot nga magpakalaki. Nga nag-away na masad mo. Kung saan na sa inyong giawayan? Naglagot manggod ko kay siya gyud namugos. Nga ipasuong gyud ang gitaguan sa kidnapper. Ipasong? Kay hain man din ng mga kidnapper. Kay bawday mo, hain ang mga tawhan ng nangidnap ni Simon. Mamit ang galagot ko. Kaya ako mo pasungon na ng mga kidnapper kung hain ng mga kagwang dako. Stilan ba ni mo, oy? Saan ni mo pagsulbad na ng problema kung gigutom ka? Kauno sa dito. Ang ako pag gikalagutan mo day, kaya ako'y paluwason na ng tao nga gikalagutan ako. Kinsa? Si Simon? Ay kinsa pa manggod? Bahala na sa maunsa na sa dito. Basta dili lang ako'y paluwason. Biya ni mo, oy? Itabi. Kinsa magiging may kalagutan, be? Si Simon o ang kidnapper? Ha? Sila ang duha. Lalong sila mang duha? Basta. Nanguyap ko na si Simon sa atong anak, nga si Flor. Ya, og madakpan na sa kidnapper, ibuhian. Di maglagot sa kus kidnapper. Pagkataphaw, ginanghuna-huna ah. Bi, aron mo uli ni mo utok, bi. Kaon sa dito, bi. Dali, kaon sa dire. Sige, una lang. Una lang jakon. Bi, ayaw. Ikaw kaon. Ako tahatag sa iro. Alam na niya ako padala. Unsa ba na imong subak ba? Sa subak utan ba? Oo, sa kulit lang buwan. What? Subak na? Bon! Bon eh! Bon! Dali ah. Paghuwat, uy, ngito ko ngito. Gausa din, kadugay bi anak. Bon eh! Stoy, asa ka? Saan? Balik dili. Nungit? Ay, kung binuang niya. Manawit, kita ka ni. Ubo ka mabuya ka. Asa ka mo to? Ngita po ganito ang buni gani. Kuyog ta. Ubiyay. Di! Tawag na ako, God! Asam nito. Bon eh! Ubon. Hubon! Kadugay bi anay. Kadugay bi anay. Paghuwat sa God! Ano po gan... Bon eh! Bon! Bon eh! Bon eh! Bon eh! Ay, bunay! Well, na iyo! Ay, gapil! Di ko gusto tabangan. Ano, kailan mo niya? Kailan mo daan? Ginoo ko kailangan no. Oo, mao na. Tagbaw kag punit singipon mo niya. Yatira ako yung kuhan pananon mo. Sili ka na kana. Balbak ko ahong lang tiyan mo. Gusto ka mahapla ka? Bali nang naon sa lubot niya. Ay pagapila pundo diha. Isig paningag ng iso ga. Lagi. Tao ga to? Sili ka na kay ana da. Hmm? Tag sa tabi. Bune!
Bone!